Libuan ka pesos nga balor sa mga lahas, relo o gadget ang nahanaw. Human gilungkab ang usa ka primay sa usa ka subdivision dito sa tungkop Minglalilya kagahapon sa hapon. Ang aktual nga pagpangawat sa mga panimay nakuhaan sa CCTV. Adunay live update si Luan Mirondina. May Yes, Bob, kinina ang ikaduhang insidente sa pagpanglungkab sa maog gihapong subdivision nga mi biktima sa maog gihapong panimay. Sa kuha sa CCTV, sa luyong bahin sa panimay ni Engineer Roy Vincent Lumayag, makita kining usa ka wa mailhing lalaki nga mainampingong gakamang ug milili sa sulod sa usa sa mga kwarto. Gisuwayan niya pag-abli ang bintana apan naglisod siya. Busa gisusi usab niya ang garahe. Sa iyang paglingi balik sa may bintana, nabantayan niya nga may CCTV. Busa nagdali-dali siya pagtabon sa iyang naong gamit ang t-shirt ug mihupo aron makalihay sa CCTV. Pipila ka gutlo, mabantayan na lang nga naliwag na ang maong CCTV nga posibleng gigamitan sa suspitsado og kuhit aron iya kining maabot. Ug wa na makuhae kun giunsa niya pagsulod sa panimay. Apan sa laing anggulo sa kamera sa CCTV, nakita ang pagsulod sa suspect sa master's bedroom agi sa bintana. Dihang nakasulod, dali-dali niyang gihubo ang gisapaw nga t-shirt ug makita nga nagtakid siya og screwdriver. Tagsa-tagsang gipangpunit sa nag-inusarang suspitsado ang relo ug cellphone nga gibutang sa ibabaw sa cabinet ug nakuha pa sulod sa cabinet ang bracelet ug earring sa iyang asawa nga mokantidad sa kapin 20,000 pesos. Apan samtang nagkapuliki ang suspitsado pagpangita sa mga butang nga iya pangmada, nabantayan niya ang CCTV ibabaw sa cabinet. Iya kining giliwag ug gipawn. Gituhuang nasulod pa sa suspitsado ang sala sa panimay tungod kay may laing usa pa ka mahalong relo, cellphone o gadget ang nadagit apan wa kini makuhai sa kamera. Gipakita ni Engineer Lumayag ang iyang master's bedroom diin didto nakuha ang sagad sa ilang mga mahalong gamit. Kini ang kwarto nga nakita sa CCTV nga gisulod sa suspitsado samtang kini usab ang cabinet diin nakuha sa suspect ang pipila sa mga importanteng butang sama sa cellphone, relo ug jewelry. May CCTV nga gibutang dinhing dapita nga gitabunan unta og labakara apan dihang nabantayan kini sa suspitsado, iya kining giliwag ug iyang gi-off ang CCTV. Maayo na lang kay wa niya mabantay ang DVR kay kun iya pa kining nadala, wala untay kopya ang tag-iya sa balay sa kuha sa CCTV. Matod sa biktima, may security alarm ang iyang gimontar nga CCTV sa ilang panimay ug konektado kini sa iyang cellphone. Apan gahapong adlaw namalit siya og tiles alang sa bag-ong balay nga ilang gipatukod, busa wa niya ma-monitor ang pagsulod sa suspitsado. Nakalimot po kog arm usab unta ko mo arm usab na may detector po sa sulod. Muwangwang usab makuratan siya. Oh, na-disarm na ko wala na ako na arm. Nabisi ko kuan mga gamitonon. Dugang ni Engineer Lumayag, kinina ang ikaduhang higayon nga nabiktima sila sa pagpanglungkab. Niadtong Disyembre, kapin sa 200,000 pesos usab nga balor sa mga alahas, cellphone ug relo ang nahanaw human gisulod usab ang ilang panimay sa wa mailhing suspitsado. Hinungdan nga nagmuntar siya og CCTV. Ganiha, dali niyang gigukod ang duha ka wa mailhing lalaki nga naagi sa barangay Tungkop ug mimayong sa kuha sa CCTV. Pinaagi sa abag sa mga habal-habal drivers ug barangay officials na hold nila ang maong lalaki nga nagpailang mga badyaw ug namaligya og mga alahas. Nakita sa akong misis pagawas. May pamilyar sa kuan eh. Barag sa motong gayong angkit-angkit lang ang naong. Motong gisita. Nanagan man ko sila pag-abot nako. Tuyok sila ba dayon nanulod sa kasa. Di na sa kanto. Pagkakita nila naghunong ko nanagan. Gida ang duha ka mga lalaki sa Minglanilla Police ug gisukit-sukit. Apan gibuhian ra usab sila sa mga pulis human makumbinser ang biktima ug ang investigador nga dili sila ang nakuhaan sa CCTV. So, ato lang ni kuan sila og kuan ilang identity. Identity og ilang address. Ang details ani na all release ani siya. Bob, human makumbinser ang biktima nga dili kadto mao ang responsable sa pagpanglungkab sa iyang panimay na hukman na lang niya kini nga ipa-release tungod kay dili usab niya buot matanggong ang mga tawo nga inosente. Ug so far Bob, mao na ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Bob. Thank you so much, Mai, sa imong live report.